Patay ang duha ka empleyado sa DPWH Region 12 human gipusil sa riding in tandem samtang nagbiyahe sa National Highway Barangay Lanao, Kinabuhi City niadtong Biyernes sa hapon, Marso 14, 2025. Sakay sa pick-up truck ang mga biktima dihang gipusil kini gamit ang 9mm nga pistola. Subay sa report, gikan nagsambayang kung nagampo sa moske ang mga biktima ug pabalik na unta sa ilang opisina. Yes, ma'am. Gikan sila nagsambayang, ma'am, no? Ay pabalik na unta sila kini sa ilahang ginatrabahuan. And while in motion, no? Actually, traveling mga kini. So while in motion, no, gitaparan kini, no, sa single motorcycle kung asa nakasakay, no, ang kining perpetrators, no. And diha, no, gipusil ni ang driver side kung asa kini si Muhammad, no, naigong gidayon kini, no, fatan ang pagkaigong niya, tungkol kay fatan wala makontrol na ang sakyanan. Pulos na igo sa ulo ang mga biktima, rason nga nawad-an og kontrol sa pagmaneho ang driver sa pick-up ug nabangga sa poste. Giila sa Kinabuhi City Police Station ang mga namatay nga sila Engineer Muhammad Haraludin Mandangan, 37 anyos, Quality Assurance Section Chief sa DPWH Cotabato 2nd Engineering Office, taga Marawi City, apan napulo ka tuig na nga nagpuyo sa Kinabuhi City. Ug Engineer Benor Piang, taga Malabang, Lanao del Sur. Lain pang duha ang kaubanan sa mga biktima nga swerteng wala maigo. Migawas sa investigasyon sa kapulisan nga posibleng usa lamang katao ang target sa pagpamusil nga mao si Engineer Muhammad. Gumikan daan na kini nga nakadawat og hulga. Wala naman silang mga records. However, this one of them, ma'am, no, kining usa ka victim is according sa relatives is may threat net nga na-receive, ma'am, no. Actually, ang nakadawat o threat according to the family is kay si Muhammad Haraludin Mandangan. Pili pa na mo ma-disclose, ma'am, no, kung messages ba or verbal ba kay padayon pang atong pag-imbestiga. Personal nga away ug may kalabutan sa trabaho ang gitutukan karon sa kapulisan nga motibo sa krimen. Actually, ma'am, no, ginatan-aw na mo, ma'am, no, ang duha ka motibo, ma'am, no, because of the threat na na-receive aning kay Muhammad, ma'am, no, kining biktima is ato ginatutukan karon kung work-related o kini or something family feud or legal or may mga pagbanta na sa previous sa ilahang kinabuhi. Aduna na usab duha ka persons of interest ang kapulisan sa pagpusil-patay sa duha ka engineer. Actually, may mga persons of interest na kita, no? And mga na kini ang ginatutukan ko sa mga investigator. Padayon ng atong pag-imbestiga, ma'am, no? With the help of the other law enforcement unit, ma'am, no? And together with the AFP. Padayon pa ang hot pursuit operation sa kapulisan batok sa mga armado. May pasalig usab sila nga mahatagan og hustisya ang kamatayon sa duha ka mga biktima. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe